akong bag-ong episode sa vlog. So karon mangita mig sa to halo-halo. So ako sang magkuan sa ko mag-activate sa Sage mode para sa akong kuan para maka-jump ko sa laing dimension para makita ko kuan place nga lami kayong halo-halo. A few inches later. Ni-activate na akong Sage mode. So karon naghuhat pa ko nila. Pero kani nga lugar nakarin ako. Di jud ko ganahan halo-halo jud. Sa bisag asa nga halo-haloan, wa jud ko ganahi. Kanira jud nga lugar nga ganahan ko. First time jud ko nakatilaw ani. So muambak ko ato nga dimension. Mura tas ko ani. Doctor. Doctor Strange. Yeah. So mga to nami. Awa, ato nami sa Really, nigga? sa kuan dimension nga naihalo-halo nga lami kayo. Tara. Usap. Yan ako. May tira kayo dali ara no. So mo ni ang pangalan sa ilang kuan, ilang branch. Oh. Souls. So mo na siya. Baabot kami sa among one kanang among item item day among gi-order halo nang pangalan nila Souls muna pagkita na lang na sa kwan Google Map naroon na siya sa kwan Talisa isang sentro Cebu. So muna. So kung mora ni nga halo-haloan nga ginahan jud nako. First time ko nakatilaw, ila jud kong gipugos. Ila jud ko ganahan jud, ila ko gipugos. To na-adik ko sa ilang halo-halo. Mga to. Wala na, finish na. Nahapon nagamuan among i-order nana. Picturean pa niya. Yan na nakasimple pero lamig sa kayo. Nana na sila pag-upuan ron, i-upgrade na nila ilang halo-halo. Nana sila toppings ng ice cream. Nana si chocolate Nana si pink. So karon, ako na po i-model aning halo-halo. Saan naman po di? O diba? Ang saya, diba? Ang saya. Tilaw ko. Nagka-hit freeze ko. Ewan ko yung brain. Hit freeze na. Sama yung masulti. Lamig dyan. Salamat Souls. Souls mo na. Souls. Kalag. Souls. Mag-interview ako rin cashier. Ibaan mo gawa sa mag-sage mo sa ko. Nana. I-sage mo na ko. Karon. Kailang kuhan.
in mo ma'am no? Ah. Ako kailang branches dili sa Open Choice Museum nasa din sa Poblasyon. asa ta di sa Talisay. Usa ra ka dipura man. Ano na may Facebook page te? Atong itag sa YouTube channel ha ba? Sa kuan sa Isang lang zone sa Isidro. Ah, sa San Isidro. Ano inline na Facebook page na daw branch? Oo, nasa sila. Ako sa nabatay suway lang. Sige, search na lang naman. Ah, sige te. Tama te. So karon pauli na mi. Kauli na mi, nakauli na mi. Ay, bababachi, nakauli na mi. So karon mo lang sa ani nga kuan vlog. Salamat sa pagtan-aw. Adyo kalimot og subscribe ha. Og pislit aning kilid nga kuan nang tapat sa subscribe na may murag bell dira. Pislita po na dira para sa notification para sa mga bagong videos para ma-update mo. So, mo lang sa ni. Peace.